Bibisita sa Sugbo ang United Nations Special Rapporteur Irene Khan. Isip kabahin siyang napulo kadlaw nga official visit sa nasod. Tumong siyang pagbisita ang pagpakisayod sa sitwasyon sa mga sakop sa media, ilabi na sa isyu sa pagrespeto sa tawhanong katungod. Ano ang report? Alas 9 ganang buntag, miabot sa Police Regional Office 7 Headquarter ang United Nations Special Rapporteur. Ipahigayon dayon ang closed-door meeting uban ang Chief of Staff sa Presidential Task Force on Media Security, Piero 7 og mga representante sa media industry sa Sugbo. Human sila meeting, wa na magpa-interview si Khan, mahitungod siyang katuyuan sa pagbisita og unsa man ang iyahang nasayran gikan sa gikatigom nga sektor. Ipasabot kini nga protokol nila nga mohatag og pamahayag kung hingpit na sila mahuman sa tuyo din gitakda nilang ipahibaw karong Biyernes pinaagi sa press con didto sa kauluhan. Samtang gitugan sa opisyal sa Presidential Task Force on Media Security ang pipila ka puntos nga ilang nahisgutan atol sa tigom. Apil nini ang isyu mahitungod sa pagtahod sa tawhanong katungod sa masakop sa media sa Sugbo ug ang ipakitang pagtratar sa mga otoridad kung makatawhanon ba. The purpose of this meeting is to assess the freedom of opinion and expression, particularly here in the Cebu province. She was surprised, no, and she was delighted that yung mga PNP po natin dito that they adhere to international human rights standards, no. Gipaniguro sab sa tigpamama sa Police Regional Office 7 nga ang paghatag og patas nga pagtagad sa mga tao dili lang sa media kun dili sa tibuok komunidad. Gani kamatuoran, gihatagan nila og sensitibong posisyon sa PNP organization ang hutong sa kababayenan. Adherence to human rights, of course media security was tackled, and we have assured them, and everyone can attest that we have good working relationships with media and Pro7, and we always promote transparency in operation. Apil sa nakatambong sa tigom ang presidente sa Cebu Federation of Bee Journalists kung si BJ. Kinsa mipadayag nga dili malikayan nga makasugat og mahagit sa trabaho apan nalatas kini sa mga tigbalita pinaagi sa responsable nga pagkuha og paghatod sa impormasyon binasi usab sa kamatuoran. Ang press freedom buhi pagyapon, no. Wa ta ka experience nga gibaatan ang atong baba, gigapos ang atong mga kamot sa suwat sa tinuod nga mga impormasyon. Gipaniguro usab sa Presidential Task Force on Media Security nga adunay kadangpan ang masakop sa media sa higayon nga makasinati og mga problema ilabi na sa hulga sa kinabuhi. This actually shows the maximum tolerance nga po ulit ng ating mga kapulisan dito, which should be a model to other police regional offices as well. Gipahibaw usab ni Attorney Go nga wa malakip sa ilahang nahisgutan ang war on drugs nga kampanya sa milabayng administrasyon. Nasayran nga niabot sa nasod si Khan ni adtong Enero 22 apan nagsugod ang iyang opisyal nga kalihukan ni adtong Enero 23 nga mulungtad sa Pebrero 2 nining tuiga. Apil sa dapit nga nabisita sa UN official ang Manila, Baguio, Tacloban ug Sugbo. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.